Ah, nagbuka aja mak. Ah. Mayong buntag, mayong hapon, pero palis taron musikad ato taron og tree park kay tulor ta kasi mana way sikad-sikad ato ra tag tree park ron kay Doldra pero subida po na sakto ra po na nga ruta. Before ta mudong og tree park adto sa taog Corillia magpatuno sa ta sa atong bike kay wa pa ni matuno dugay na jamo ning nagamit. Suluray taron kay dool naman ta sakto ra ni pang tapal sa mga adlaw nga watay sikat-sikat kay perting lapuka sa mo sa muang kasada tanawar ko ning picture sa muang kasada bagong itrabaho pero puhunan hanoy na niya kay simentado naman dako na nga kasada paneh sa tourism nga project. Ayo. Manataog patuno. So adto na taog tree park ron. So salamat ni Sir Baro labi na kadyo ang bike ikambyo. Suwabi na. Salamat sir. Kasi magpatuno dahil bike. Ana ra mo ni Sir Baro sa Corillia, kilid sa eskwelahan sa Corillia High School. Isa tong gusto magpabugnaw na swimming pool ya. Muna ang EE Garden Resort. So mo ni ang gitawag nila sa una og Carabao Spa. Kining sapa aning before ka makasud sa tree park. So pwede man siro ni managaan ni og isda, tilapia, pantat. So dako-dako ni nga area po do. No? Nani kamalig sa atbang kanang ubos na kasya pero karon wala na naguba na pagbagjo. Testing sa tawag saka ning kasara sa tree park nga nakabike kay murag ako ray ano takis bikers nga wa pa maka subida ning tree park. Maila ni ron og kaya ba nato nga dili na ugan mo ni ang sud sa tree park kining ubos nga bahin kini dako pugiriya ay patag niyo. So mo nga kasada ka na subida na dito pengon sa nay opisina dito sa babaw murag tourism office man sura diri sa tree park. Hinayan na to na kay subida jud mo. So ay natuga sa tataman ani maka pedal. Medyo tok-tok jad. Ito yung mga kahoy gababag ano pagbagjo dun ako kan magatang sa kasada pero naharag ba hago pod kay ikan pagutag Corillia na init bisag alas 3 alas 4 init pa bawo sa muni pag naging simana nga sige uwan resulta sa mga kasada ato nga galanay taazad ay yan ha nagaon na ako si Brunilo Undoy. Babag tagamay kay huwi na kapilang balik na muna kasaar ko lahas na may Brunilo dah ikaduhang balik na ko dyan so dawa kaning lasa ning subida mo gahin pero magdoon na dolar mura po kus dako
Ay, gamay ni kuwang. Kita nag-uatop. Dara. Sampung na. Wah. Di madagan nun ayon deh. Kasa ako eh. Tapi hago aja mak. Dini apa so? Dio. Di sandalan ra. Demo di singot. Ikan yo kan lusong gerilya. Di kan. Cara di keduaan ini jangan ikukan ron. Mura magog ako ray taga si katuna ning gabay kay mo pa ka tukadan eh. Sakto na ni ruta no ani ra ko magbalik-balik. Di na bro hadyo. Kanay na sakto na bila-bila yung singot to. Oh, buto ang kilid ning dapit na hidnapos ay pero nakasabot dapat kalos Ginoo. Hurot-hurot po dagawang kambiyada. Dili dinhi tourism office ko ani di INR. Pero way tawo. Asa tani man blood libot ag Abukay Norte. Abukay Sur. Ato gagyan to ba? Sige. Wah, ada si katuna ko karon pamuka agi ani. Alugahong ligbas. Nagkadoong ko ano elementary pa. Kani laging di talagan. Kapit ka Enzo? Oh, pon. Sige. Kids pohon. Salamat. Sakto ra kaya na. Ayo. Bye-bye. Bye. So, ani ra si Zane ilaha sa Abukay Norte. Kani nga daanan ni sa tipat. Ako lawas pagog. Oh, sige Brad. Lawas pagog uli. So, ani ra po na humano ni itong video ron kay hago pa dapoy subida gamay. So, kita kids pohon.